DXDC Radyoman Report. Giubanan sa DXDC Public Service Team si Antonio Kagiwa aron idugang ang reklamo nga mabalhin sa embahada ang iyang asawa nga si Luz Bibinda Kagiwa gikan sa shelter sa agency sa Department of Migrant Workers giduso sa bana ang request nga mabalhin ang iyang asawa sa embahada tungod kay nasayran niini nga dili maayo ang kahimtang sa iyang kapikas sulod sa shelter didto sa nasod Kuwait. Nagkanayon si Kagiwa nga buot na gyud sa iyang asawa nga makauli human makasinati og dili maayong tratamento sa agalo niining Kuwaiti National human ang kapin-unom ka bulan nga pagpanerbisyo. Gidugang bana nga mas maayong sa embahada magpaabot ang iyang asawa sa repatriation aron dili na kini mapasa pa sa agency og laing employer didto sa Kuwait. Niya karon ang tipik sa pamahayag ni Antonio Kagiwa. Mahimo ibutang sa shelter na lang instead sa agency kay basig hura-hurawon siya dito. Ang samot yung katrauma niya, samot yung ka-problematic inong dito. So mo na atong atuon karon sa Philippine Overseas Employment Administration, idugang nato ang reklamo ton. Makato ang pamahayag ni Antonio Kagiwa ang bana sa OFW. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyoman Dudong Rin Lubasbog, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Tatak Arimen. Tatak RMN.